Malipayong Domingo sa tanan nga nagapaminaw kanunay nining sibihan sa DXDP ang Madilis sa Bukidnon at nasab kining inyong alagad Eugene Irma Kinulos kauban nato karon si Father GR Balabag Indrina para sa pagpadayon nato sa pagtuon sa mga puno sa Dios nga nakasulat sa balang kasulat ng Biblia ingon man sa mga doktrina sa simbahan kon iglesia tungkol sa Ginoo dito sa Jerusalem sa tuig 30 to 33 di mo nagapanan sukad kaniadto karon ug sa pagbalik sa atong Ginoo. Apan sa dili pa kita magapadayon, magampo kita ngadto sa balaan nga Dios ang mahal, ang anak ng Espiritu Santo. Amen. Dalay ko ng mga Dios, salamat Ginoo nining adlaw sa panahon nga imong gihatag gitugot para mapanan kining programa haliki sa kamatuoran panalangin ni Ginoo kini imong mga alagad una sa imong espiritu aron may balok kami usan pagsulti ang imong mga pulong ngadto sa tanan nga nagapamati ikaw usab mga panalangin sa tanan nga nabinaw ipasuot silang una og singkasi ang imong mga pulong nga pagdadon ni imong mga alagad panalangin ni usab ang pangulo leader ni mga simbahan Papa Leo Deportin sa mga obispo din sa Diocese sa Manibalay Bishop Noel Toto Petigosa sa mga obispo kaparian, mga madre, mga alagad, mga katekista, mga safety, tanan nga organisasyon sa bilin mo sa Diyos ikaw magpanalangin kaya wala kami ginong mahimo kung wala ikaw. Busa kining tanan amahan, kanulay ang mga ginapungan, di pasalamatan sa ngalan ni Ginong Isus ang mga ginong maluluwas uban sa mga pag-ampo ni Birhen Maria sa mga santo sa langit o sa mga anghel. Amen. Amen. Sa ngalan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Okay. Malipayong Domingo, Brother Gerard. Yes, malipayong Domingo, Brother Eugene. Sa tanan nga nagasunod kanunay nining programa haligi sa kamatuoran gikan sa alas 12 paingon sa alauna sa kauras ta tibulad kaninyo. Manang bitarok ka mo sa pagpanan ng Diyos, no? Pwede ko mo maka-text or makatawag para maka-connect ka mo, maka-join ka mo ninyo itong pagtuon may tungod sa mga doktrina sa iglesia nga iya sa Ginoo. Yan ito rin panimbaya, pasalamat sa itong kalangdong obispo, Bishop Noel Toto Petigosa. Siya yung pagpiyag ka na ito, Brother GR, nila mga dibuhat ito. Yes, bro. Salamat kay Bishop. Yan, usab, panimbaya, pasalamat sa itong manager sa DXDB, si Padre Jojo Chanero, na baga ni Father Roy Marmontes. Sa panimbaya, pasalamat sa itong rector sa Cathedral, si Monsignor Ruiz Aguilan. Tatong direktor sa Catholic Faith Defender, si Father Chris Hamo. Salamat kayo. Ito namin na-announce ito niya ginatong program Brother JR. Yes, bro. Na siya nag-depict ng iyang katungdanan, yung mga director, ining bulan, no? 29 mo na yun. Dito pag-ibigay siyang parokya ato quarterly meeting. Quarterly meeting. Dito na plano ng sunod ng quarterly meeting tentative pa ni dito sa Don Carlos. Sa dapit dito itukod po ang opisina sa CED sa Don Carlos. Dayon na yung mga seminar ditig sa tong director, no, Father Chris, no, umaabot upcoming schedule para sa apologetic seminar. Ang number 1 dinigibot ang Father Chris is Malipayon, no, parokya sa Malipayon karong Agosto 23 paingon sa 24 ini nga tuig. Then number 2 Masimag October 4 and 5 ani gyapon nga tuig. Dayon number 3 July 19 paingon sa 20 dito sa Kadingilan. Second batch na ni Brother GR. This bro, okay. Ang Kadingilan, no? Kaya itong niagi 19 and 20 ini nga bulan
First batch pa to para na to sa mga BC leaders. Nasa mga members kaya po na to kay imposible kayo ang mga leaders sa lugar sa parokya ni Father Boni Cabaya maabot lugar og 237. Ubay bro ba? Perting daghana gid ang nag-appeal sa maong seminar no, apologetic seminar no sa CFD. Na mga panahon na nung nakakuan kita, nakahatag kita o topic ba gawa sa main topic ba year. Yes bro. Nagangi po si Father Boni nga matag kita mubo nga pakigpulong may tungod sa BEC. Okay, ang mga participants is mga BEC man no. Mga nga itong gihatag ang mga kanang pagdasig no. Dayon sa mga pamaagi para gid nga mag-sharing din sa grupo. Okay, mo man yung panahon ng kuan kanang makawali kita, okay? Ikaw nga ang bro sa kaluwasan. Tikang mo na to ang kabuto na to ang kaluwasan, ikaw ni kani pagwali. Kung mosimba ta, di na ta makawali kay na may pari, you know. Kung KP na may alagad nga may muwali, pwede nga muwali ang uban. Munang dinhag yun, ideal nga pagwali sa katawhan, di nasulod sa selula sa prayer session. Then ato na yung hatag sa epekto atong kanunay yun nga mag-appeal sa prayer session din sa BEC. Daghan na sa akong kasinatian, daghan na nga dili katoliko, ang bana, nagkaroon na kasal na sila sa simbang katoliko. Amen. Dili katoliko, ang bana, dahil nagpabunyag sa simbang katoliko. Na pamilya, dili katoliko, na nahimo na din silang aktibo sa BEC. Ito kidaganan, malipayon kayong katawhan ko, ingon na anak. Apil man sa atong mission, kaning pagwali sa pulo sa Ginoo, niya kinahanglan ta mo simba once a week, na dahil natin prayer session once a week, kanang BEC, no? Gagmay ang kastuhan ng katilingban sa BEC. Segulang nag-Bible study, bro. Diha masulod na GR, advice sa atong obispo, diha masulod ang atong pagtudlo may tungod sa doktrina nato sa simbahan. Doktrina sa simbahan ba GR. Diha masulod. Bisag mga, ang advice sa atong director, bisag pag 15 to 20 minutes ang pagtuon may tungod sa atong doktrina. Naman na nga, ang advice sa obispo nga, doon nag CFD, diya kung gignan nga, dasika ang mga CFD, nga masulod sila sa mga selula. Silda man ang pangalan na sa mga frontier. Yes, bro. Kanya ka silda, kaya mura mo nagpresuhan man ko. Nanghimo nga selula. May iba naman. Pero dito sa parokya ni Father Boni, sa Kadingilan, kanang tungod kay mga BEC sila dito, kaya CFD pag yun. CFD pag dili sila maglisod sa pag-sharing o pagtudlo, pagtuon nito sa mga doktrina nato. Okay, dayon ako mihatag sa nimo ba GR ang mga panimbayak aron makakuha na ta sa tong topic. Okay, maayong buntag sa tanan na pisending sa tanan nagpista sa ato ay Senyor Pedro, no? San Pedro. San Pablo apil. Okay. Og labi na usab dito ko gikan sa Umua, ako sa gi-invite ni Maminaw. Hopefully naminaw sila karon sa alas 12 ngadto sa launa, ligis ka matuuran dito sa kampo, no, sakop sa parokya sa Mugita may paminaw. Yes. Og sa tanan nagapaminaw, welcome ang tanan mga igsoon. Balik kanimo Brother Eugene. Okay, salamat Brother Jordan. Pareho ko basa sa Ebanghelyo bisan pagbasa ni Father Giorgio Chinero. Pero utong nagyapon yung Brother GR para di ta makasukad kung may tungkol sa topic at hospital ka. Sige bro. Ang pagbasa sa Santos ng Ebanghelyo, sumala ni San Mateo, umiyaon nagtagon ikaw o Ginoo. Unya, miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo, ug dito nangutan na siya sa iyang mga tinunan. Sumala sa mga tao kinsa man ang anak sa tao. Sila mitubag. Manag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias
o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? O mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Gingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulahan ka gayod kay kining maong kamatuoran wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atuwa sa langit. Busa sultian ko ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon, dili gayod makabuntog ni ini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, og ang imong idili din sa yuta, idili usab didto sa langit, og ang imong itugot din sa yuta, itugot usab didto sa langit. Maigsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw Kristo. Salamat Brother Diab sa pagbasa nimo sa Santos Ebanghelyo. Ang solemnidad, pesta sa duha ka haligi sa simbahan nga dito ko ni Kristo. Amen. Si San Pedro ug si San Pablo. Si San Pedro, dati ang pangalan is Simon, naghihimong Peter, Pedro, Sipas, ato pa Rock, naghihimong bato. Kay yung ang Ginoo ang saka maalam mga tao magtukod siya balay, ipasukan din niya sa bato. Aron kung muulan, mubaha, mulinog, dili man sa. Pero sa kataong buang-buang, kung magtukod ng balay, diya sa balas, kung muulan, mubaha, maanod, malumpag. Namag yapon ang iyang simbahan, ang iglesia ng itukod, kunyano lang nga tao, manang delikado, managhimog niya nga special gid nga pangalan. Nagikan sa Simon ay sa Pedro. Ikaw Simon Pedro. Gibabaw ka ning bato to puro ka ang iglesia. Kung bisan kamatayon dili makabuntog ani. Dili makabuntog, no? Ang simbahan, iglesia, dili gid tao ang pundador, ang magtutukod. Ang tinuod ng iglesia, the true church is ang founder ang Diyos Diyon, si Kristo. Kung doon naman galing mga tao sa ulahing nga mga panahon nga magtukod og ilang simbahan, lahi na ng sugilanon. Okay, ang itukod sa Ginoo nga simbahan is 30 to 33 AD man. Natuig, no? Yes, bro. O natukod. Kaya may ganitang 30 to 33 sa itong pa. Kanya pagditok sa Ginoo, like Pedro bato, ibabaw kanyang bato, tukuron ko ang akong iglesia, bisa na kamatayon, dili makabuntog ani, ang butot sabot ani, sa iyang ministeryo, no? Gikan sa 30 to 33 AD. Pero pagkatawag yun, sa simbahan ngayong gitukod, panahon sa Pentecostes, amo na 33 AD. Sa pagka-Pentecost na rin. Ang Ginoo misaka na mas langit pagpunsat sa Espiritu Santo. Ganda yun, kinasimbahan nga gitukod ni Kristo nga gipadumala niya o gipanguluhan ni San Pedro. The first pope, no, sa simbahan gitukod niya St. Peter man. Naman sa 21st Century Universal Encyclopedia Volume 23, page 146. The first pope is St. Peter. Dahil nisun pagka ipatay San Pedro, nisunod si Pope Linos, Pope Anacletus, Pope Clement. Close na rin Biblia, Brad JR. That is dili na natin mabasa sa Biblia. Kung kitsa pang nisunod, kay nisarado naman kay na-compile na. Kay tama naman sa pagkuan, no, katong 100 AD, no? Close na din ang Bible. Moto nga atong makita
asa man nato ilhon nga kinsa man sunod man naay gitawag og Succession of the Popes. Mo na to nga libro akong gi-mention, no. Dito makita nato mo nang pag-abot ni Pope Leo XIV. Nituta na dan og 267 kasadto papa. Sa ito pa ang simbahan nga gitukod ni Kristo, dili lang mabasa sa Biblia, kundi ipamatud-an sa mga referensya, doon church history, kay mga pag-iita, mga storya nagtugan man, Roman Catholic Church, Jesus Christ is founder. Kung atong basahon ang International Encyclopedia, volume 15, page 520, mo man ay nakasulat. Nagtukod sa Simbang Katoliko si Kristo. Dapat naghanag din mga referensya nga atong mabasa. Atong dusi ka mga referensya, bagita mga magsusuwat, no? Na nagpamatuod nga Simbang Katoliko si Kristo mo ay nagtukod. Nga sa unang siglo pa lang gilutos na kinisimbahan na naapoy lang ingon Brad Diar nga nagtukod ko na Simbang Katoliko si Constantino. Karon sa mas Constantino 312 sa pauna di ay ang gitukod kaysa magtutukod. Kay ang gitukod 33 AD na kay gilutos ni Nero. Unya si Constantino 312 paingon sa 325. Ang trabaho ang buti pasabot na yes, pag-establish. Ang buti pasabot ana yung nga gitukod building na nga naghimog mga building dagko masimbahan dito sa Roma ba. Building na, pero ang pagtukod gyud sa iglesia, sa church, katawhan sa Dios, sa una pa lang gyud nga siglo. Okay, muna itong masabtan, bisan San Pablo na may mga iglesia nga iyang gitukod. Sa dahil mga dapit. Pero may building ka na, ang iyang gipang punda, no? Connected rin. Parangitan, abot kong kimambong. Nanikamot ko nga ang katawhan dito magkayusa, na magtukod og church, magtukod og kapilya. Awa magpasabot nga nagsukad ang Simbang Katoliko sa ako na nga time. Mo to establish bro. Wala magpasabot tao. Katawhan. Manang ligon kay sa nanin. Tungod kay ang Dios may nagtukod sa ninya simbahan na dili ni mao sa Brad, no? Kay sa Daniel 2:44 pa lang, wala pang tukod Old Testament pa na nagyon ang Dios. Magtukod og usa ka gingharian, kining maong gingharian mo barog hangtod sa kangturan, mo ko niya katong mga gingharian na og mo ilang katapusan. Apan kining maong gingharian mo barog hangtod sa kahangturan. Daniel 2:44 nga ang Dios gid mismo may magtukod sa gingharian. Kining gingharian dili lain kundi gingharian sa mga magtuto. Munang katumana ana sa Daniel 2:44 munang Mateo 16:18 kini ebanghelyo ron. Ikaw Pedro bato gibabaw ka niyong bato katulog ko akong iglesia bisan kamatayon dili makabuntog ani. Ang puti pasabot nga bisan kamatayon dili makabuntog ani. Kanang pamatyon niyang mga alagad dili ni maunsa. Kung patyon ng usa dunay mo puli nga gatusan. Kinsa ra may wag gipates mga apostoles nga klaro nga namatay siyang katigulangon. Si John Beloved raman. Ang uban wala na monitoring sa ilang kinabuhi pero kasagaran giputlag liog. Ang uban gihulog sa building sa Mas ni Santiago, ang gilansang pabaliktad. San Pedro gilansang sa cross pabaliktad, binali. O nya dayon si John Beloved wag gisa namatay bisang paggiluto siya sa mantika mas kawa Brad Diar giluto wag namatay kaya mo naginaingon na Ginoo kinsa may kanang sa may labot nimo kon dili mamatay siya hangtod mo balik ko sa pagpindi ra gina ang Ginoo ra gid may nasayod sa tug kinabuhing sumigala nadayon ka na simbahan nga gitukod ni Kristo wala man gidawat dito sa Jerusalem, no? Sa Israel, wala man gidawat. Unang iyang gilalin. No? Nganong dawaton man nila si Jesus dito, nga iya man parente silingan man ba diya?
Butong wala gyud dito nagpabilin ang simbahan yang gitungkod ba diya. Yes, bro. Mo nang sa 21:43 sa Mateo mingon ang Ginoo. Ang akong gingharian kuhaon gikan kaninyo ug gihatag ngadto sa mga tawo nga makahatag og maayong mga bunga. Ang buti pasabot sa mga maayong mga bunga pagkabalaan. Sa mga nasura ang napita sa tawana ang iyang ginalinan sa simbahan. Unang ang Ginoo nagpakita. Sumasabat sa mga Apostoles Kapitulo 23 versikulo 11. Ngayon ang Ginoo nga kang Pablo. Ay kadlok. Ingon ang nagsaksi ka kanako din sa Jerusalem. Muadto ka sa Roma ug magsaksi ka kanako sa walay gukan. Kana ding napita nga lalinan, katawhan nga lalinan sa simbahan kundi gingharian sa Dios. Maong Roma. Kaya naamang sa Old Testament, sa Isaiah 39, versikulo 6, moabot gyud ang panahon nga ang mga kabtangan sa inyong katigulangan nga inyong gitipigan hangtod karon panad-on ngadto sa Babylonia nag-ingon ang Dios. Na kaning Roma, Babylonia man sa Old Testament. Okay. Panad-on na natuman gyud ang mga kabtangan dito sa Israel, panad-on ngadto sa Babylonia nga mao ang Roma. Dito din nakapamunga sa Roma. Munang sulat ni San Pablo sa Roma, Roma Kapitulo 1, City. Na versikulo 7, nga ang mga Romano gitawag o gimahal, gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong piniling katawhan niya. Amen. 7. Og ang inyong pagtuo nga Romano mo'y nakalukop sa tibuok kalibutan. Di Katolik. Katolik. Naka-spread man. Universal ba? Sa ito panatuman ba ang gingon sa Ginoo sa 28:19? Sa Ebanghelyo sa Mateo, madto kamusta ng nasod lukop sa tibuok kalibutan, himuan ninyo silang ako mga tinun-an, bunyagin ninyo sila sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Natuman. 28:19. Pagabot sa Roma Kapitulo 1, versikulo 8, ang pagtuong Romano mo'y nakalukop sa tibuok kalibutan. Amen. Di universal, Katolik, Katolis, Kataulos. Naabot sa Roma, pag-abot sa Roma, San Pablo, kung basahon na itong Roma Kapitulo 15, versikulo 24, kama 28. Nagisgot na po San Pablo, nga sa di pa ko mo, sa ako pag-anak niyo diha, muhapit ako diha sa Roma, sa di pa ko mato sa Espanya. Sa ito pa San Pablo, gikan sa Roma, matong Espanya. Chapter Roma Kapitulo 15, versikulo 24, kama 28. Abot sa Espanya, San Pablo. Nabot sa Pilipinas, bro. Niya, nganong niabot sa Pilipinas? Kinsa may nakadiscovery sa Pilipinas? The first discovery of the Philippines. Spaniard. Magellan. Magellan ha? Okay. Kasi ni Castanisar, di si Magellan, kaya di man Paris Magellan. Ang ni Castanisar, ang iyang chaplain nga pare, kauban niya ba nga chaplain? Si Father Pedro Valderrama. Amo namuniyag sa mga Cebuanos, mga 500 to 800 Cebuanos. Pero ang ilang pagdunggo, dili dito sa Cebu, kundi dito sa Liti, kanang Limasawa Island, Padre GR. Sakop na sa Liti. Pero dito na din sa pag-abot sa Cebu, sa tapat, Limasawa Island, Liti na. Ato din Cebu, namunyag na dito. Ikan sa Cebu, kung mupaingon des kagyan di oro, bapor gyud ko nasakyan, pero di na to mao ang ilang barko kay na naguba naman sa gubat. Basta kay barko gihapon nasakyan kay lisod po na ngayon maglangoy lugar tagikan sa Cebu paingon sa kagyan di oro. Sa to pa ang kasaysayan sa simbahan nga gitukod ni Kristo mao ni gikan sa Jerusalem, Roma, Espanya. Gikan sa Espanya, Liti, Cebu, Cagayan de Oro, then hidayon sa Malaybalay. Kung atong kuanon ba kanang imagine na tos pagkaron na diya. Yes, bro.
doon nagyoy ang simbahan gitukod ni Kristo, doon nagi kasaysayan. Dili kay gikag Davao mo na nga tao nagtukod. Manila mo na tawhanan nagtukod. Amerika mo na mga tawhanan nagtukod. Dili. Ang simbahan gitukod ni Kristo, doon ay church history. Mabasa sa Biblia? Yes, mabasa. Nagtuo ba ka ng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana? Di na mabasa sa Biblia. Sa pagtagsa-tagsaong ko nagbasa, mabasa ka na. Pero dili sa usalang ka words. Dili lang usalang ka teksto. Kaya naging naman ng Ginoo nga ang kanang kuha ka dito, kuha ka diri para gid mabuo. Murag balay ba? Ang balay bitaw lain ng mga materials, pero pagkahuman sarap ka balay. Para ni Kristo ba? Para sa simbahan gitukod ni Kristo. Daghang gyapon kay mga hiyas, no? Nana. Muna siya ang kasaysayan, muna ang atong gisaulog karon kanang pagtukod sa simbahan gitukod ni Kristo. Dayon ngano naka-apil man sa solemnidad sa kapistahan si San Pablo. Tungod si San Pablo, kung basahon na to ang unang basahon, yung siya nga niabot na ang panahon nga ako mobiya na nining kalibutan na mobiya. Pero kinahanglan gini mahitabo nga mobiya. Kaya nahuman na akong lumba sa dagan. Nahuman ang lumba pa. Mobiya na San Pablo. Kasi at San Pablo, nahimo siyang mga apostoles sa mga dili Hudiyo. Tato pa na kompleto, na yung mga apostoles nga para sa mga Hudiyo, na pa yung mga apostoles para sa dili mga Hudiyo, para mausa ingon ang katawan sa Dios ang mga Hudiyo o ang mga hinted nga maukita. Mo lagi sa ulog karon kay si San mo lagi tawag nga mga haligi sa simbahan nga gitukod ni Kristo, San Pedro and San Pablo. Ato na ako yata niyo, brother. Yes, Brother Eugene, salamat kayo. Ang atong pagpumalendong sa Ebanghelyo, ito na ipat kabahin, no? Kinsa si Jesus, kinsa si Pedro, ang simbahan ni gitukod sa Ginoo, o ang otoridad sa simbahan. Importante sa mga igsoon nga masayod kita kung kinsa si Jesus. Unya, ato ginang madala sa itong kinabuhi. Dado na to si Kristo, isip idulong, isip ato ang giya sa pagkamatarong. Kaya siya ang pinaka-famous sa tibok kalibutan na atong makaila, gawas nga atong kaila, atong igsoon, ato usab nga higala, ug labaw sa tan Dios nga makagawom ug manluluwas. Importante na nasa atong kinabuhi. Din sunod, kinsa si Pedro, sa atong kinabuhi o sa ka-leader sa simbahan o kita sakop sa simbahan, nagitukod sa Ginoo, nagibilin kang San Pedro. Niya dihay mga ubang protestante, Brother Eugene, nga ang tana sila og mabasa ba sa Biblia ang pagkasanto papa ni San Pedro. Igala igsuon, mabasa. Nasa unang Pedro 5:13. Matod pa sa maong teksto nga ang mga igsuong simbahan nangamusta kaninyo apil ang Babylonia ingon man ang akong anak nga si Marcos. Kung maingon siya anak na si Marcos, siya amahan. Kaya siya man, sulat man ni San Pedro. Siya nagsulat, siya nag-ingon. So na siya anak na si San Marcos. Kaya si Marcos, sakop sa simbahan, o kita sakop sa simbahan, atong igsuon si Marcos. O gatong amahan, si San Pedro. So tinaw kaayo, no, nga mabasa sa Biblia, ang pagkasanto papa ni San Pedro. O niya, atong sayran, nga ang pagtukod sa simbahan, gitukod kayo sa Ginoo, dili sa tao. Kinsa man si Kristo, di ba? Dios. Mo nang gisgutan sa Hebro 8:2 nga usa ka pari nga nag-alagad sa dapit nga balaan sa tulda nga gitukod sa Ginoo dili sa tao. Muna nga ang simbahan gitukod gid sa Ginoo dili sa tao, unya kinsa kuno ang nag-alagad sa dapit nga balaan? Pangulong pari. Nya pangulong pari mao man si Jesus. Kay sa Hebro 3:1 aduna kita apostol ug pangulong pari. Nga mao si Ginoo sa Kristo. Unya sa katapusang tema sa Ebanghelyo karon mao ang authority of the church. Ang itugot dito sa yuta, itugot dito sa langit. Yes. Usa na diha ang kumpisal. No, kung pasayloon ta diri sa kalibutan,
pasilon ta didto sa langit. Ug ang kaning paagis pagpanudlo kinsa may adunay otoridad ang magisterium, mga kaparian, o ingon man ang tanang mga leader sa simbahan. O ang pinakaubos nga bahin, nga sakop sa mga magisterium, autoridad sa pagnudlo, nga doon ay tagagtahas na sa pagsangyaw. Sana diri ang mga Catholic defender, mga alagad, mga katigista sa pinakaubos nga bahin. Kaya ang pinakataas nga bahin ng mga kaparian man. O gahigalay, so mo kini ang pinaka unod sa Ebanghelyo karon upat ka bahin, kinahanglan makaila kita kang Ginoong Jesucristo o makailaw sab kita sa atong leader sa simbahan nga gipasalig ni Kristo sa simbahan nga iyang gibilin before misaka siya sa langit. O ang iglesia nga mao ang gisakupan nato karon nga mao ang Roman Catholic Church. Mabasa sa bisan asang referensya o kana lig-on nga pagpamatuod. O ang otoridad sa simbahan nga ato karon nga gisakupan ang pagpanudlo sa simbahan nga subay sa referensya o sa kaniabang Bible, no? Ang Holy Scripture. Unya mo kini ang mensahe unta ato ang mahatagag pagtulunan mabalon sa ato ang matag usa nga pagkinabuhi. Ug kana akong pagpamalandong Brother Eugene, balik sa imo daghang salamat. Okay, yung diskutan ang sulat ni San Pedro, kanang unang Pedro, Kapitulo 5, Yes, nga kamo mga pangulo, ingon nga ako pangulo. Na nagtawag siya o akong anak si Marcos. Sa pagkon anak niya si Marcos, siya amahan. Amahan. Pero dili biological na siya. Dili nga. Sa simbahan lang natin ka. Sa may balita. Sa may balita. Ariel San Pablo, itong mabasa sa Unang Korinto, Kapitulo 4, versikulo 15, isa doon na kamoy, napulo kalibog ka mga magtutudlo sa rin magtutudlo. Napulo kalibog mga amahan sa rin amahan. Pero ako nahimog yung amahan sa may balita. San Pablo ha, amahan. Sa ito pa, kanang amahan kay Father man na. Waning papa man na sa saya. Sa kinatsila. Naman nga ang katapusang teksto nga gibasa ni Brother G.R. Kaganina kaning Mateo 16 maning chapter 16 ya diretso ta sa kwan para makuha gyud nato ang kahulugan sa papa. Chapter 16 verse 19, "Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong dili dinhi sa yuta, dili usab dito sa langit. Ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit." Kinsa may tagaan og yawi? Ang tagaan og yawi mahimo siyang amahan. Nga niya sa Old Testament sa Isaiah Kapitulo 21 versikulo 22 versikulo 21 hanggang 22. "Ug sunuban ko siya sa imong bisti, ug baksan ko siya sa imong bakos, ug gitugyan ko kaniya ang imong gahom, ug mahimo siyang pangulo sa mga lumulupyo sa Jerusalem ug sa Juda. Ug ingnon ko ang iyang isangon ko sa iyang abaga ang katungod sa pag-ablis sa balay ni David. Siya'y moabli niini, walay makasira. Mosira siya niini, o walay makaabli." Ang uban ani nga version sa Biblia, kanang amahan. Kanang amahan, no? Sa tapang ang hatagan og Yahweh, amahan siya. May mo siya amahan. Sa tupa, at og gipaklaro din Brother G. Aksyon nga naminaw nga kanang pagtawag nato og amahan dili lang sa pagka biological father. Pwede nato amahan bisan si Abraham. Gitawag nato amahan sa pagtuo, di ba? Amahan sa pagtuo. Ato mga pari, amahan sa Ebanghelyo sa may balita. Parihan ni San Pablo ug ni San Pedro, amahan sila sa may balita. Muna kay gitawag siya, wala pa namatay ba siya ato Santo Papa, gitawag ng santo. Tungod ni ining gitawag infallibility. Kanang dili basta-basta bagya kung tagaan ka dili maong katungod kanang tining sa verse 19. Kung imong idili dinhi sa yuta,
idili sa langit, ang itugod din sa yuta, itugod dito sa langit. Sa langit. Sa tupad dili na basta-basta, munang gitawag siya Santo Papa. Santo siya, balaan siya tungod kay kanang masayang idili dinhi, idili man dito sa langit. Ang sa may tugod dinhi, itugod sa dito sa langit. Sa tupad dili siya masayop. Okay. Kung masayop pa ang Santo Papa, dili na siya kung masayop ang Santo Papa, o sa itudlo nga sayop, sayop po na dito sa langit. Sa pa sakto gining itudlo dinhi, kay sakto man dito sa langit. Mo na siya ang ato nang naning gidiscuss ba diyan may tungod sa pagkadili masayop Santo Papa, pero ato ning kanang i-review tungod kay kanang atong topic karon may tungod manggod sa Santo Papa San Pedro. Ni San Pedro. Una na ito yung pangutana sa dili mga Katoliko. Okay. Unsaon pagkadili masayo sa mga papa sa Roma sa paghimog mga doktrina nga sila mismo mga immoral kung sa lawayon ang ilang mga kinabuhi. Manila pangutana. Ang maong dogma sa pagkadili masayop sa papa mitungha lamang sa tuig 1870. Kanang dugma badyer ba infallibility sa Santo Papa. Namugna lang sa 1870. Sa unang konsilyo sa Vatikano, kung dili masayop ang mga papa, nganuman nga si Papa Honorio I human sa iyang kamatayon, gideklarar nga usa ka irihi kung nasayop sa pagpanudlo bahin sa pagtulungan. Sa ikaunong konsilyo sa tuig 680, si Papa Leo milig-on sa hukom sa pagkairihi ni Honorio I. Natural na lang na dunay usa kanila nga nasayop. Kung saon sa pagkadili masayop sa Papa, kung sila naghinukmanay nga nasayop sa usag-usa. Muna ilang question ba diya may tungod aning dugma sa pagka-infallibility sa ato sa Papa. Muna ato nang iklarohan ba diya ato pagbuo ng pangutana para matinawan ang ato mga tigpaminaw na lagi sa mga dili Katoliko. Yes. Ang Papa sa Roma masayop ug makasala sama sa ubang tao nga di asayuta. Ang doktrina sa pagkadili masayop sa Papa diha lamang niining tulo ka kondisyon. Dahil una, kung motudlo nga Papa mahitungod sa pagpadayag sa kamatuoran sa Dios bahin sa pagtulunan nga may labot sa kaluwasan. Una, kung motudlo ang Papa sa pagtulunan mahitungod sa kaluwasan, di na masayo. Ikaduha, kung siya nagtudlo ngadto sa tanan nga mga katawhan, kanang mutudlo sa tanang tao sa kalibutan. Muna ikaduha, nga dili siya masayo. Number 3, kung siya nagtudlo isip labaw nga magtutudlo sa Santa Iglesia, isip sumusunod ni San Pedro. Kana ra diyan nagkutog, kana ra gintulo. Ang gibasihan sa pagka-infallibility. Ang doktrina sa infallibility kung kadili masayop sa Papa, dili sabton nga impeccable, kung dili magkasala ang Papa. Tanang tao nakasala gawas ni Kristo, kay siya Dios nga nagpakatao ug kang Maria nga tungod sa grasya ni Kristo napahigawas siya sa tanang mga matang sa sala. Matud pa sa anghel kang Maria, maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, kay ang Ginoo na kanimo sumala sa Lucas kapitulo 1 versikulo 28. Puno sa grasya, full of grace. Naabali ay magkasasala nga full of grace. Kung full of grace, why sala? Wala si Birhen Maria. Okay.
Karon unsa may katarungan nga ikapasikat ta diha sa Biblia sa pagkadili masayop sa papa sa pagpanudlo. Una, pagpanudlo may kisgutan ng mundo. Bahin sa pagtulunan sa kaluwasan alang sa tanang mga tao ug isip labang magtutudlo uli ni San Pedro. Primero, gibuot kini sa Ginoo nga ang iyang iglesia mahimo nga giya sa kaluwasan sa tao sa dihang miingon si Jesus. Ang nagpatalinghog kaninyo, nagpatalinghog kanako, sumala sa Lucas Kapitulo 10, versikulo 16. Si San Juan miingon tungod sa Espiritu Santo, ang matuod nga iglesia magatudlo gayod sa matuod ug dili baka. Sadakan ang matuod nga iglesia magatudlo sa matuod ug dili baka, di infallibility. Juan Kapitulo 2, versikulo 27. Si San Juan mihatag usab og katarungan ngano kay nadawat ninyo ang diho gikan kaniya nga nagpabilin diha kaninyo, og si Jesus maingon sa espesyal nga paagi kang San Pedro, Pedro, magaampo ako alang kanimo, ako dili aron dili magmahuyang ang imong pagtuo. Espesyal ka na pag-ampo sa Ginoo ngadto ni Pedro. Aron dili mahuyang ang imong pagtuo og aron nga malig-on ka na, panglig-on na ang mga kaigsuonan o gihatag ko kanimo ang mga yawi sa langit o bisan kinsay imong gapuson sa yuta mahinubaran usab didto sa langit. Lucas 22 versikulo 32 ug Mateo 16:19 katong ebanghelyong gibasa nato kaganina. Maayo nga mamatikdan usab nato nga ang papa sa iyang pagkadili masayop dili makatudlo og iyang kaugalingon nga pagtulunan. Ang pagtulunan nga ipadayag sa papa gipasukad sa Revelation kon santos nga kasulatan o sa apostolikanong tradisyon. Bisan ang bantugang eskala sa mga protestante nga si Dr. Weltley Doblin nagsulti nga alang sa katinawan ug usa ka sa kahiusa ug kahusay gikinahanglan gayud nga adunay dili masayop nga magtutudlo. Doktor sa mga protestante kinahanglan gikulo nga dunay dili masayop nga magtutudlo. The infallibility di man masayop ani ang iyang pahayag ang hinungdan sa mga panagsumpaki o sa mga kasaypanan mao ang kinaugalingong pagsabot kanang private interpretation ba diya sa Dios nun nga katuyuan gimbuot nga aduna gayoy otoridad nga dili masayop sa pagsaysay sa kahulugan sa Biblia ug mo'y katapusang hukom ni anang mga kasamok og kini malungtaron dinhi sa yuta og mao kini ang mga tao o kapunungan kansang gahom gipamatuod sa una-una gipamatuod kini sa una-una sa protestante matuod gayod og kini nga otoridad anaa sa kolehiyo sa mga obispo sa kalibutan pinanguluhan sa piniyalan nga leader nga tinudlo ni Kristo nga mao si San Pedro ug ang iyang puli nga mao ang Santo Papa sa Roma. Nga mo nang gidaghanon na karon 267 gikan San Pedro. Ug katong giasoy mo nga kasaysayan sa unang panahon nga ang mga papa adunay mga papa nga nagpuyo sa salawayon nga kinabuhi dili katingad-an sanglit wala ipasalig sa maong doktrina sa pagkadili masayop sa papa ang pagkadili makasalat ug ang ilang paghinukmanay maoy personal nila nga
pagkawala magkasinabot sa usag-usa sa ato pa personal ug kung dunay na irihiya nila kana sa ilang pagpanudlo isip pribado nga tao wala diha sa scope kon kondisyon sa pagkadili masayop sa Papa. Si Papa Juan 12 nga usa ka dautan nga papa nga nakabuhat og daghang mga salaod o immoral nga buhat. Apan ang milagro mao nga wala gayud kini makahimog dogma o mga pronouncement nga may sumpaki sa matuod nga pagtulunan sa Ginoo nga adunay mga salawayong mga pangulo sa simbahan. Papa siya ha, pero wala gid siya makahimo og dogma. Kay makahimo siya dogma, di naman to siya pwede usbon. Pero wala sila kahimo og dogma. Sa to pa, wala pwede to mausab tong iyang mga gihimo nga mga balaod kay dili man dogma. Usa ka milagro nga maobserbahan nato nga bisan pa sa kahiwi og mga buhat ni Satanas nga nakapasilip diha sa mga leader sa simbahan apan ang maong Iglesia Katolika nagpadayon nga minatas og bidaog batok sa iyang makaaway og sa mga kahuyang o sa daotang buhat sa pipila ka mga sako. Si Jesus misaan manggod, ako magauban kaninyo kanunay bisan hangtod sa katapusan sa panahon. 28:20 sa Ebanghelyo ni San Mateo. Okay. Ang kining pagkadili masabatan na to ha, ang Ginoo nagpili og 12 apostles. Pero nganong naa pa magiusa nagbudhi. Santo pa kung dunay mga linya bisan pag Santo Papa pala siya unya na nakasayop siya. Isipon nato siya nga sama siya ni Judas nga nagbudhi sa Ginoo. Santo pa kung si Judas ay nagbudhi, dili nato apilon ang 11, ang 11 ba dili nato apilon kundi ni usa nga nasayop. Sa magkaparian nato dunay nasayop na usa, dili nato damayon ang tibuok simbahan. Muna siya ang katarungan. Muna tubag nato sa ilang mga pangutana o pagpangatake sa simbahan ng Katoliko na tinungkod ni Kristo. Pero wala natin igong panahon, Brother GR. Yes, bro. Salamat kaayo sa inyong pagpatalinghog, sa inyong pagsunod kanunay nining programa haligi sa kamatuoran. Ako gihatag ni mo, Brother GR, ang 1 minute. Napatay 1 minute. Matod pa, no? At ang sagutin ko kanina ang pagkausap sa pangalan ni San Pedro. Si San Pablo usab, nausab iyang pangalan. Kay usbon gid si Ginoo ang iyang gipili. Kita, kung gipili ta sa Ginoo, usbon niya atong kinabuhi. Si San Pablo, sa una, kaya ngalan, Saul. Sa maglulutos pa siya. Saulo. Saulo. Unya karon himo na siyang Pablo. Sa dihang nagsulod na siya sa misyon sa pagsangyaw. Halos sa iyahapon ang mga sinulat ng bagong tugon. Yes. O gamo ka na, no? Unta ang bago atong kinabuhi uban sa gracias sa Ginoo. Balikan nimo, Brother Eugene. Okay, salamat kining inyong alagad Eugene Irma Quinones. Kining inyong alagad, Brother GR Indrina. Ingon ang Dios magapanalangin kanatong tanan, ang Amahan, ang Anak, Espiritu Santo. Amen.